₱200 nga aumento sa daily minimum wage sa mga trabahante sa nasod nga giaprubahan sa Kamara nakaani og lain-laing reaksyon. Sayranta sa report ni Nico Sereno. Gikan sa ilang huding ceremony kini mga business administration students sa Mandaue City College nga naabtan namo sa Barangay Sentro, Kaganiha. Dala ilang mga toga, nangandam na sila kay karong Sabado ang ilang graduation. Wa kalikayi, nahisgutan ang ilang mga umaabot nga plano nga manarbaho ug ang sitwasyon karon. Nahimong topic, sweldo. Sa sesyon niadtong Miyerkules, ang House of Representatives miaprobar sa balaod nga maghatag unya og ₱200 increase sa daily minimum wage sa mga trabahante sa private sector dinhi sa nasod. Si Shaira, graduating working student, konektado sa usa ka logistics company. Aminado siya nga makapalipay kung dunay increase apan nakapangutana usab kung unsay epekto niini. Big help gyud kay lagi ang mga mukuan kanang naay ma-increase so dugang sa amo ang sweldo. Pero if sa kanang employers, I don't think so if kuan sa ilaha kanang big help sa ilaha kay musaka ang mga inflation through that nadyo mag-close or magtangtang ang mga trabahante. Si Renzel, ang epekto sab sa mga palaliton ang gihunahuna kung dunay wage increase. Dunay chance sa mga sir nga once mutas ang sweldo, mutas pud ang panaliton. So, kuan lang. Unta pangitagi pag pagi sa government nga ma-feel na to ang increase nga 200. Dihang gikuhaan og statement ang presidente sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry kun MCCI, Mark Anthony Inok, mipadayag nga sila misuporta sa fair compensation sa mga trabahante. Apan aminado sila sa mga hagit nga giatubang karon sa business sector ug kun mapatuman ang increase, daghan unya ang maglisod. Posible kuno ang pagmenos sa panarbaho ug layoff sa mga trabahante. Auhag sa mga negosyante, pagpatuman hinuon sa balanced ug evidence-based approach sa wage adjustment. Kanang masiguro nga matimbang-timbang ang katungod sa mga trabahante ingon man sustainability o paglahutay sa usa ka negosyo. Samtang ang giaprobahang amount sa Kongreso, itakdo pa hinuon sa bersyon usab sa Senado nga maghatag og ₱100 nga increase. Alang sa final amount nga ikahatag kung mahimo na gyud kining balaod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.